Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nasinati ang magnitude 4.8 nga linog sa Gimbal, Iloilo karong gabi sa Lunes, March 2, sumala kini sa Fivox. Una nga na-record sa Fivox ang magnitude 5 nga linog sa Tigbawan, Iloilo. Apan base sa bagong data nga ilang gipagawas, sa Gimbal ang maong lokasyon sa linog ug miubos kini sa 4.8. Nabati ang kasarangang pag-uyog sa Iloilo City ug Jordan Guimaras, samtang mas hinay nga pag-uyog ang nasinati sa pipila ka lugar sa Antique, Aklan, Capiz ug Negros Occidental. Gipahimangnuan ang mga residente nga magpabilin nga alerto ug mosunod sa giya ug pahimangno sa lokal nga mga awtoridad. Kini salamat ang update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.